Asa naman ka ni si Buknoy? Sirado naman yung eskwelahan diri ho. Naunsa na. Buwangan bata aasa man ka to. Maugtas na po kong pangitaan ni ron. Asa na ko ni pangitaon. Basig to atog kabuyan siguro bay. Sige lang, testingan na ako adto. A few moments later. Tanawa na lagi. Daan pa lagi ko. Naaragid di ka diri. Kung sa man ka naabot diri. Sa man wa di mo klase. Sa man ka nga wa man ka magpibalo nga wa di klase di ay. Anong wa man may klase? Ha? Nga naman day kung wala may klase doy. Alangan. Naugtas ko pinangita nimo dito sa eskwelahan. Kabalo ka? Perti na akong tuyok dito. Wa pagisik yok. Kay sirado man lagi ang eskwelahan. Dapat utak nagpahibalo ka ng away klase. Kaya aron di ko maugtas og pinangita si Moha dito. Unsa man ang style nimo nga. Gibinuangan raman siguro ko nimo. Alangan, kaya di man ko kalaag, kaya magyaw-yaw man ka. Unsay magyaw-yaw? Nag-istorya ra ganita. Yaw-yaw na di ay na. Unsa man po kapod? Di man ka motunong. Istorya unta ka nga wa di ay klase. Di kay pataka-taka lakad lakaw nga way hinungdan. Sa man ang style nimo nga. Kisa may mong gisakyan paingon diri. Unsa di mo gisakyan? Pwede ka ba? Alangan helicopter. Nganong wala man mo klase nga ato ni aging adlaw nga wala man mo klase. Kaysa ra gani mo na kay eskwela karong si manahuna. Ngano man na? Unsa man ninyong maestra? Absinos man kaayo? Ha? Ngano man na? Nganong wa magkabalo nga way klase? Ha? Ambot lang, wala pa ko kabalo. Asa nakaputong bataan na to? Nawagtang ra pug kalit. Pagkatibay na lang ni si Buknoy, oy. Na! Maran! Unsay tibay, haskan tibaya. Meanwhile, Ate, naara man di ka diha. Nagunsa man ka diha? Ha? Unsa man imong trabaho diha di ay? Nangita kag damang? Ha? Nangita ko damang doy, nga naman di ay. Na! Maran! Alangan, kalit ra makagkawa. Bitin akong pangita dito. Abi na akong nagluto kag fried chicken. Wa man di ka. Unsa man na imong damang nga wa naman siguro uso damang ron. Uso pa ding damang karon? Uso pa oy. Nagay order no, maong nangita ko. Bayaran ka kaanang nag-order sa imuha og damang. Ambot lang og di kadaganan ana. Baylag dili ka iskamon ana. Sos kabalo na karong panahon na perting usuhang iskam. Na. Petiluyan nimo kaagi kung dili ka bayaran ana. Muna baya nimo pangita dito. Adto pa gyud anang kabagnutan. Nya di pa bayaran. May pagundangan nimo nagpangita na. Way siguro na ba? Tinuod lang. Na! Maran! Hilom diha doy, pakaonon ti kaning damang ron. yari ka!